parikwanan. Kitaam ni Maritoyan. Kitaam ti panagnana. Ne, apay ngay. Kasla matumtumbamot din. Win nga rod, kan nagbuntog amag na. Ay, bumakit talaga ni Marituyang. Nakasarukod pa yan. Kanpuraw amin abuok nan. Kada tayo atalaw, ni Marituyang ti kabaketan. Iso ti mo na akim mapsot. Sino nga tati sumaruna? Ay na, saan kumapay mo't asyak atanay, awampay asawa. Makiasawa ka nga minan, Ay, sos! Naidugmabatan ni Marituyang. Ala! Ay, di nan sama nakita tayo dakil abataw. Ay, ingkatulungan, Mare! Ay, agyaman tatinulungan na kwaraw. Awanan yaman na, nanatuyang. Ayan jay, antiparak. Nakatinagan na aya. Ay, kita man, tadyak makita ti pagnaak no awan day jay. Nakaipurwakan na nga taya. Day jay man gayam. Mabit lang talaga. Ay na, nagrigat at talaga ti bumakal. Adto yun ti antiparam, nana. Ay, agyaman na, kwaraw. Ay, mabalin akibinan na. Ay, kato na. Sa dino ay ati papananyaw. Dita. Sige. tulungak ko man ni Marituyang at tumakder. Adamatan ni Kwarog, tinulungan nan. Ne, agturungdan dito tersenak, Mare. Umay umutang dayta, Mare. Uray kitaam. Ne, nagdiritso damatan. Na, papanandangay. Wan nga rod, papanandang at ang agpaysa. Ay, kwaraw, iturong nakmat ijay papanak. Papanam aya. Dita abagatan. Anya ti aramida mi di abagatan. Basta, agururay dagiti kakadwak ijay. Ay, kita mankit day no agdadan. Nagadumot at tao ti nakatugaw ijay. Ay na, gagayom ko dagita, kwaraw. Way, agsusugal dan sa amay. Ay, sigay, dito yakong, ibati na kong ditaw. Ay, jay sarukod kaw, ibatay mo, ay. Nang ituludam ngay kan ni Marituyang, Kwarog. Ijay abagatan. Kunak no may gumatang. Kastamot ti ipagarup kaw. Ngum mapanmot gayam makisugal. Anya? Nagadudang agsusugal ijay. Ay na, saan akayat ni Kapitan Tisugal? Sigurado nga gungat na ijay, numamuan na. Agtugaw ka lang dita, Tuyang. Kasi akaw, ti aglutaw. Ay, katun tadyak nga rod makalutaw. Ay, iyawat mo man kit DJ Chinilas kaw. Apay, dimla magaw atin aya. Ay na, bakitak nga roden ba daw? Kung nakapsot pa yun ti panagkita. Nakapsot ti panagkitam. Ang makapan ka pa yung dita abagata na makikaaruba. Ay, darasam kit dita aglutaw. Sa ukala asaw. Ayan nan nga, jainted ko kin ka akwartam. Kapaggatang mo iti meriendam. Ay na, damagam pailaan. Inggatang kong. Nangigatangam. Anay! Ape-ape nang urmo to'y sakang ay. Agluto ka kitday. Nagadukot adamdam agamaw. Mabisi na kam. Pag sungrod kon sanday ta sarukod maw. Tay sumot to sara mapagpang urmo kanya. Makatugawak motlangay na mangan. Ay, badawng iyala anak man pa'y iti danaw. Tumakder ka mo tina. Nay, pinangornak manay. Danom ko na. Pagserbyam to'y bakuten nga sawam.
Di nakpay pagtugawin mo tayong tuyang. Ha? Badaw. Anya? Anak ko. Ay, danom. Mabit na dayalaan ka tuyang. Atoy tuyang, tidanom. Ay, na, kunak numataya ka na. Ay, mga nakpayam. Inayadam nga minti agsubo, tuyang. Tamangan mo maispalan ka maning. Ay, nayunam kit ni daytoy sidaan. Na. Ay, nagimas. Nagadonti ka nam, tuyang. Marito yung dahil ta sumungan. Nay, wen nga agpaysaw. Nay, Ay. duwante sa rukod na. Agsumbangir nga ima na tinakaigam iti sa rukod. Hindi natansamot nakita. Ay, Marito yan! Ay, sikaday ka, kapitan. Ay, di nakmabigbigan. Na, Ay, kwa. Jak makabigbig no adayo, kapitan. ay, maray, apay ngay, duamit tanday ta sa rukod mo. Ay, wan amara, itanakapsutin dagiti tumengkaw. Papanamaya, Maray. Ay, di tabagatan, kapitan. Adayo di taabagatan. Kanapay adi nakakadwaan ni Badaw. Nagsadot day chay. Maray, anya ayati mapan mo aramidan di ta abagatan. Ay, hey. Sikaray! Sikan samat amin tagtrab-trabahon kabadong. Wen Maray, tanya ngay. Tinmapsot mo ni tuyang kaw. Di na kan matulungan. Saanin Maray? Siyak amin ang timangyawat iti kasapulan na. Kibinag pa yan abo mabay di agdan. Ay, una yan. Pagkapsutan na amin ang Maray. Manganlaang ti pagpigsaan na. Na, kano inal daw alumabas di Twitter senak? Mapangarod ka no kahit kadagiti gagayim na ijay abagatan. Anya nga iti mapanararamidan ijay. Makis istorya Ay na, di mo ka di amaw, amapan makisugsugal ni Kumari Tuyang di taabagatan. Anya? Ay, ati paam ni Mari Tuyang kabadong. Kaguran ni Kapitan ti sugal. Amangan no ipatiliw na idan umaamuan na nga agsusugal da dita. Badong! Badong! Umayin! Itay kapay ngay ayaban. Aglot-loto ang ngamin. Jak makaulay dito'y agdan. Umay nagtulungan. Taltalo lang mat atokad day tagdan. Di pa'y maulay. Anday, pinaut nakmanay. Reklamo ka la, reklamo. Bala, iuli na ka, tamabisina. Ay na, sapay nagdagsen ka. Kaya't mautapang uran ka manan, Iuli na kuwan no saan. Malalala, agkapit ka kanyak. Ay, inayado ba? Ay na, nagdagsen ka na ya. Ay, muna nga adang day tayo. Saan ka mawait? Ay, Batagan! badong, Anay, kaptay sikit ay, na. tumang ka, nagsak. Kano natin nagnimari Tuyang ija agdanda, Mare. Anya, Iso anak kakubo amagmag na. nay. Isumot day ta lumabas. Na, papananangay nga ta. Agpaabagatan manan Ay na, natin naglangarudan. Ngam agpasyar pay laeng. Makisugal, kunamkit di Anya! Kawan, makisugsugal ni Mari Tuyang di tabagatan. Ay, Ang ammo nga ta ni Kapitan Daytan. Pudno timbaga kanggal. At pagsusugalan di tabagatan. Iso ti
papanan ni Marituyan. Wananggal. Bakit anda dya sugador? Win nga raw. Nagpaitulod pa'y kanya kidi na minsan. Ay na, kakaasya magmag na. Marigrigatan pa amag na. Kaya mapanggaya makisugsugal. Inal daw amapan makisugal. Ay, naskin ang mabagaan tapno sumardengan na makisugsugal. Tatabataw. Nanatuyang. Papananyaw. Mapan may alaan yung pensyon ni Nanam Atuyang, kwaraw. Ay na, makinistorya ka pa ilaan. Mapantakiday. Ay, aguray kamot Atuyang. Mang para ka din iti tricycle apagluganan ta. Apay amang para akpay laing. Ni Kwarogan ati mangitulod ka data. Kwarog, mabalin ka day. Mabalin na. Ay na, day ta karag-karag at tricycle nati pagluganan ta. Ang mga no nagbuntog mat at umaray. Ay, saan mo't nanatuyang? Uray karag-karag to'y tricycle kaw. Napartak ti taray na. Imbag, tanaalam mo, day ta pensyon mo, Tuya. Wen, agawid tan. Agawid tan adagaws. Adarami daw. Kunak man no mapantapay gumatang iti maintenance mo. Maintenance asasawam. An mo ngay, day ta naawat mo a kwarta. Inak isugal. What? Barang mga bakak. No mga bakak, sakto gumatang iti maintenance ka. Gumatang kaitan. Ay na! Isuro na kiday. Na. Aw, ayan ni Kwaraw. Ayaba mong taglugan tayo tricycle na akarang-karang. Nagbuntog mo ti pa nagpataray mo, Kwaraw. Napartak lang nga rodain. Darasang tamala daw ang mapan makisugan. Di mo ka di apura ni Kwarog, Tuyang. Ay di ka man sumanaw dita. Nay, kasi tayo iti balayaw. Sige, Kwarog. Ibaba na kami, di balay may. Agluto akaw. Kat ninanam Atuyang, aginanamit tayo, tanapanaw. Anya na ba nuga sasawam? Ay, Kwaraw, idiretsom iti abagatan. Anya, Siyaktag bayan, iso asyak ti surutaw. Makaungotak na. Ay, sige. Idiritso nga rodain. Darasam. ay bumaba akong dito'y Kwarog. Yak kaya't isuburap. Sigay, agluto ka tainton sumangputak. Manganlaang ang daramidang. Nagaduda manan nga agsusugal di ta abagatan, Kapitan. Ay, nadamag ko nga raw. Adda ka no ni Marituyang di ta makisugsugal. Talaga asaan asumardeng na dya bakit? Kano na pan na insugalan tay pensyon na. Ibis na igatang na iti kasapulan na. Sugal na kita. Nay, pulisa mo dagajay maray. Wen, kabadong, naggapuda di ta abagatan. Anya nga tinaramid da. Napandati niliw adagitag susugal di ta. Anya, Amangan numaysan ni Marituyang kadagiti natilew. ay saus, delikadaw. Bawal nga minti sugal dito'y barangay tayo. Imbagak mo day takin ni Tuyang kaw. Kahit di nakadinangag. Ay, jak inulitin tapang urin nak Mike. Awanan Tiniliw da nga rodan. Ay, ang babawi ang badal. Amaw mabawal. Impilit mo latta ti makisugal. Ayawanan tinabati a pensyon ka. Ay, talaga nga awanin Ay, ni Kapitan ngay. Ingkayaban, tapno makisarita ka na gito'y pulisan ng tiliw kanya. Ay, mabain akong Tuyang. Ay, di ka lamasyanan dito'y asawam abakay. Di ka lamaasyan to'y asawam alakay. Agpadpada talang may ako mabsutay. Anya man na inti pag-apaan yaw. Ay, nasaya at tadakan, Kapitan. Ay, mabain akong kinkaparay.
Kasi ka ngamin marituya. Kumbangan bait ka ba ta? Parparin ko lang harudan ti agsugal dito yung barangay. Si kapay abak-bak kita, ti mapan makisugal. Kapitan. Amo ba't akagurak, ti anyaman aklasin ti sugal. Ay, badong. Ay na, mahay blood aksan. Ay, mahay blood akaw na. Ay, Agas na kay. Ay, awan tinagatang mi paray. Ha? Tainon una na tinakisugal, ngam gumatang iti agas na. ay na, maulaw ako. Makisugal tumot namin ting kaunain. Ya ita. Pare! Oh, tuyan, Asus. anya ti makunam. Ay, numatayak nito'y. Lalian kayo, amay. Ha? Matiyan, pare. Ingkay pa doktoran. Hindi ka tangam itiagas na. Ay na. Ika na pare! Ay, Hindi ka nga binin makisugsugal marituya.